Hi, maayong buntag again. Nasa tay kuan, nasa tay tubag ko. Tumago na sa nato ni ang iyahang istorya sa kuan. So, karon sir, imo kong pangutan-on na yes sir, na nagtuog yun ko og hugot gid ang akong pagtuo sir nga naay Ginoo. Kay kung walay Ginoo sir, walay mahimo ang isa ka tawo. Ug ayaw pangutan-a sir nga naa ba ko'y Ginoo, kay tanang tawo sir naay Ginoo. Kay kung wala pa'y Ginoo ang usa ka tawo sir, wala na sila. Ngano sir, akong i-explain sa imo sir ha, ngano. Kay sa akong kaugalingon sir, nagtuo ko og nakasabot ko og nakabasa ko og kung kuan mo gina akong gituhuan sir ha. Katong time nga nagbuhat ang Ginoo og isda, gisugo niya ang tubig. Ang Ginoo nagbuhat og mga kahoy, gisugo niya ang yuta. Pero sa dihang ang Ginoo nagbuhat og tawo, iya kining gibuhat sama sa iyang kaugalingon. Sama kung unsa siya, mo na iyang pagbuhat sa tawo. Wala siya laing gisugo sir. Wala siya laing gisugo. Ug hunahuna sir, na kung ilayo nimo ang isda sa tubig, walay mahimo ang isda, mamatay ang isda. Kung ilayo po nimo ang mga kahoy sa yuta, walay mahimo ang kahoy kung dili mamatay. So pasabot sir, nga kung ang tao malayo sa Ginoo, kay gibuhat man sa Ginoo ang tao sama sa iyaha, walay mahimo ang tao kung dili mamatay. Munang tanan nga nahitabo sa tao pagbuot sa Ginoo, kay ang tao gibuhat na sa Ginoo sama sa iyaha. So kung wala siya, wala ang tao sir. Wala ang tao ha, may namakabalo ka. Og hunahuna sir, nga kung ang tubig walay isda, magpabili na siya nga tubig. Pero kung ang isda walay tubig, walay isda, pamatay ang isda. Kung ang yuta sir walay kahoy, magpabili na siya nga yuta. Pero kung ang kahoy sir walay yuta, mamatay. Muna sir, ayoko pangutan-a kung wala ba ko'y Ginoo. Kay kung ang Ginoo sir walay tao, padayon gyud na siya ang Ginoo. Pero kung ang tao, kay kung ang Ginoo sir walay tao, magpabilin ka pa na siya nga Ginoo. Pero kung ang tao sir walay Ginoo, wala gid na siya mahimo. Wala na siya paingnan. So mo na sir, mo na nga ayaw ko pangutan og so bisan kinsa nga tao sir, ayaw pangutan ako naaba sila Ginoo. Dili porket sir nga naa mi revolto, wala na mi Ginoo, kay muna na among Ginoo. Ako sir devoted kog Santo Niño, pero I still believe, di ba, sa akong ipang istorya karon. So ikaw kaha sir, kabalo kaha ka sir nga ingana nga tao, kabalo sad ka sir nga mo nay tinuod og nakabasa basad ka ana sir, basig dili ka aware.
Kay nganong imo man kung gipangutana kung naa ako'y Ginoo. So pasabot ka ba naa lugar sa imong hunahuna nga naa gitawo nga walay Ginoo? Sir, wala man siguro tawo nga walay Ginoo. Siguro lahi lang gid siguro ilang pagsabot, lahi lang gid siguro ilang way. Dili porket sir daotan ka, daotan ng usa ka tawo, wala na siya Ginoo. Sama nga dili porket sir nga ako'y rebulto wala na ako'y Ginoo. Sir ha, ako na ikuan sa imo sir, ayaw gid i-judge ang tao sir. Kay ngano bitaw kabalo ko nangutana ra ka pero nang judge ka sir. Gi-judge ko nimo tungod kay na ako'y rebulto. Tungod kay na ako'y rebulto wala na ako'y Ginoo. Judgmental kay ka. Ako sir nagtuo ko nga ikaw naa kay Ginoo. Pero sa imong batasan, sa imong gipakita nako nga batasan, ambot ba? Nasobraan ba siguro ka sa pagtuo o unsa ba? Kimuran makaglabaw pa ka sa Ginoo maka-judge og tawo. Pangutana ra nang imo. Pero ako magani sa akong kaugalingon nagtuo magi ko nga katanang tawo bisan pag unsa ka kadautan naa nay Ginoo. Kay gibuhat beta sama niya. Kung wala biya siya, wala biyang tawo. Subot pasabot, naa na sila Ginoo kay naa pa man na sila. Buhi pa man na sila. Siguro lang wala lang siguro na sila natagaan og kanaang kay dili man gid pareha ang tao no. Lahi-lahi man gid ta og kinabuhi. Pero siguro kana lang sila wala lang siguro na sila gitagaan. Mo po nang pagsulay nga gihatag sa Ginoo sa ila para magbalik sila into real ka. Dinon dili man nato maingon nga masunod ginatong Ginoo pero musubay unta gid sa pamalaod sa Ginoo. Ana lang gid akong pagkaingon sir. Og mura to sir ha. Og salamat sa mga nagtan-aw guys. Bye. Hinaot ko nga makadugang pagtulunan sa tanan. Bye. Hinaot ko nga makadugang pagtulunan sa tanan ilabi na gyud anang nagsigig patuto og Bible. Bye.